Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpapiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, ngako dagon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo iandam. Wag na'y laing na bayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo nabuhi ko. Huwag makalabang huwag makatupo sa ngalan mo, Diyos. Ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Diyos sa magkagagahom, niya na usab kami amahan aron sa pasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagdaig sa imong ngalan, sa pagpasinog sa imong pagtabang o pag-amuma o pagpanalipod pagtagbo sa tanan. Salamat o Dios sa kadaugang kalampusan nga mong naangkon, ikan sa mong pagbangon hangtod ining tagna. Padayon mo kami gitagaan o kalampusan kadaugan. Sa mo na usab nga panag-uban amahan, i-bless na usab ang matag-usa. Labi na o Dios sa ang tanan nga makabati makadungog sa imong mga pulong dunay kadasig sa pagpaambit niini o pagsugilon sa matag-usa nila kakailay, labi na gyud silang pamilya. We declare blessing
Akong gideklarar ang panalangin sa tanan nga mga katawhan nga magkabati magkadungog sa imong mga pulong niinitag na. Salamat o Dios imong pagpanalangin kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong nga pagiguban. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nga nagasunod sa itong programa o nag-share sa ato ang panag-uban. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Akong gidasig matag-usa sa ato ang panag-uban karon nga ato ning i-share nato sa itong mga kaila aron makadungog sila sa mga pulong nga ato karong madunggan ng masabtan sa atong panag-uban. Napapabayaan ko takbo ng isip ko'y gulong-gulong. Hindi Sa ato karong nga panahon mga kaigsunan, makaingon ta nga dili na gyud maayo ang mga balita, ang mga panagna, puro na dautan. Dili na gyud maayo mga kaigsunan. O sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, unsaon ato ron tun-an kung unsaon aron dili mahadlok bisan unsa ang mga balita o mga dautan nga mga panagna. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Randy Putin Sr. Good evening. Mayong pagiguban ni Regidor Arabes. Mayong gabi Pastor. Salamat sa buhi nga Dios nga nakatan-aw na pod ko sa live. Dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay watching diri sa Kansumbol, Bilar, Bohol. Bless natong tanan. Walang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Milani Dandan Rivera. Mayong gabi ni mo diha Milani. O mayong gabi ni Marilyn Oracion. Good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andap, Laak, Davao de Oro. Pakain mo ako patungo sa'yo. Salamat at ibigin mo ang isang katulad ko sa masamang gawain ng mundo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Yena. Good evening Pastor, watching from South Korea. Ginaline ni Pantalita. Mayong gabi ini mo diha Sister Ginaline, kumusta man ka diha sa South Korea? Mayong pakiguban ni Bing Dandan ug ni Cabrela Padayag Galataw. Hello Pastor, watching from Malapatan. God bless. Thanks for the word of God. O Jesus, kay buti mo sa akin. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Jennifer si Duna Dakyado. Mayong pakiguban, mayong pakiguban o good evening ni Pastor Sharon Ramirez. Mayong gabi usab, mayong pagpaminaw ni Rosa Iboniza Kia from General Santos. Maayong gabi, may pagiguban. Si Jose Rosali Suyak Balong. Maayong gabi. Si Jose Dandan Bion. Maayong gabi. Si Lorali
Niana, maayong gabi. Watching from Tabugan, Marilog District, Davao City, gikan ni Sister Jennifer. Maayong pakiguban ni Angelo Sasa. Maayong gabi diha pastor, watching from Yamachuchi, Japan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo diha, Brother Angelo. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Bibi Manlapas. Good evening pastor, salamat sa Ginoo. Hangtod karon wala pa jud mi diri sa amoa o power, mao ba no? I-bless sa Ginoo nga magka-power na mo diha. Si Hamsis Aninaw, maayong gabi pastor og maayo ang atong buhi nga Dios, watching from Bukidnon. Si Viking, good evening Pastor Gideon og sa tanan, God bless us all, watching from Lasang, Davao City. Maayong gabi ni Eileen. Maayong gabi ni mo diha Sister Eileen Eliseo og Gina Kamahalan. Maayong gabi si Iko Tampos. Good evening Pili Impes. Maayong pakiguban. Maayong gabi ni si Sharon Ramirez. Pastor Sharon, salamat sa Ginoo makapaminaw na punta sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Juliet Abasia. Maayong gabi ni mo diha pastor, request ko og kanta ang Sakayan. Salamat pastor. Kulang pa bang gibuhat ko? Akong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit Makalangit nga gi-request diri, Sakayan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Juliet Abesia. Mayong gabi ini mo diha pastor, pa-request og kanta kay ang Sakayan, no? Si Bibs Inosilias, mayong gabi i-request og kanta Ikaw Lang. Gusto ka bang magadto ngadto sa langit aron makauban ang mga taong hingpit? Ang Sakayan, padulong dito. Mayong pagiguban ni Vicente Panin. Good evening pastor, watching from Liloan, Cebu. Musta mo dihas Liloan, Cebu, Sister Vicenta. Si Juliet Abesia, mayong gabi diha nimo pastor, request kanta. Okay, ako na ning nabasa. Sige. Si Disiri, mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios, watching from Palumpon, Liti. Mayong pakiguban ni Mylene, ato isuon nga naa sa gawas sa nasod, si Conchita Hidlay. Mayong gabi from Davao de Oro. Mayong pakiguban ni ni Marlene Digal. Maayong pakiguban pastor, maayong gabi pastor Gideon naminaw sa Kubakob. Asa man nga Kubakob. Mayong pagpaminaw ni Chris Marie Zonyo. Mayong gabi pastor Gideon, watching here in Alabel, Sarangani Province. Good evening ug maayong gabi ni Jaime Tanoy. Mayong gabi pastor, watching from Kansumandig, Lalabertad. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ninyong diha tanan, ang Dios magpanalangin. Nag-imbita ngadto sa ilang Mayong pagpaminaw ni Eileen Ungan Pulong. Maayong gabi pastor, watching from Tamugan, Marilog District, Davao City. Mayong pagiguban o good evening ni Jeffrey Ganoria. Ang Dios padayon magpanalangin kaninyong tanan. Si Ninita Salcido, mayong pagpaminaw. Si Marlita Oliverio Bilaro, maayong gabi ni Malin matud pa, good evening po pastor og sa tanan. Mayong gabi pastor, God bless gikan ni Iko Tampos. Ryan Jungoy, maayong gabi, request awit Makalangit wala ay sama. Salamat pastor. Sakay na, nihiling Sakayan, panulong sa langit.
Maayong pagpaminaw ni Marifel Camerino Caban. Good evening, Pastor. God bless us all. Watching from Kalugutan, Laak. Siyam sis, ninaw, request dayon ko. Dayon ko, song Pastor, doolon ko ikaw. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Ninita Salcido og ni Bernardino Hinilaso. Maayong gabi diha, Pastor, watching from Karkar, Cebu. Maayong gabi sa mga Imnans, Mary Grace, maayong gabi. Si Lisel de Luso Sentina, matud pa, Pastor, maayong gabi og sa imong pamilya. Request og song Ikaw ang Dalangpanan, akong umagad operahan sa Pindik, Pastor, kay nibuto na Evelyn Peñaflor iyanim. Papre nako nga okay ra jud siya og doktor nga mo opera. Ang Dios maghahatag kompleto og kanang kalampusan sa iyang operasyon. Hatag ang Dios og kalampusan o kaluwasan. Si Pastor John Relki Tudlas, matud pa. Ako siya Noel Tudlas. Good evening, Pastor. Live nakadiri sa Shiny FM. Sa mani 101.3 Alcantara. Bibi Manlapas, maayong gabi, Pastor, o guban sa tibok mong pamilya. Request ko awit makalangit dili makawang. Mayong pagpaminaw ni Richie John Revelia Butoy. BI Pastor, pwede mo request og kanta Milagroso. Mayong gabi ni Esther Pasa og mayong gabi ni Pastor Gregorio Kering. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan naminaw karon, pulong mo kinabuhi ko. Watching from Hinunangan, Southern Leyte. Si Ninita Salcido, maayong pagiguban from Pampanga. Si Jocelyn Caniedo, watching from Burawen, Leyte. Maayong pagiguban, Pastor Gideon, og sa imong pamilya. Request ag awit makalangit, Ikaw Lang, gika ni Esther Pasa. Akong taganog pagtagad, Ikaw Lang, diri lang sa itong programa. Mao ni ang gipang request gyud kaganina. Ato ning matagaan og pagtagad niya. Sunod ani Walay Sama. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata. Mura dili man ni mao. Ikaw Lang. Kay ganda masdan mo imong mata. Areta balhin ta sa Walay Sama. Diri lang sa tong programang pulong mong kinabuhi ko, atong Tagalog pagtagad kining Walay Sama Simbang Bisaya. Diri lang sa tong programang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ra gihapon. Maangkon ko man tanang bahan dining kalibutan. Mayong pakiguban ni Arkala. Maayong gabi, Pastor, request kog pre sa
sakit siya apo. Sige ato ning dados mga pag-ampo og ang Dios mag-aayo, magahatag og milagro. Sister Gloria H. Herminio, maayong gabi. Sidang Vizca, good evening Pastor watching from Jeddah. Maayong gabi ini mo diha dang. Og ni Ida Obrador ato igsoon nga nanoka diha sa Guadalupe, Cebu, maayong gabi. Og ni Sir Angelito Sicades, sir, maayong gabi ini mo diha sir. Ang Dios padayon magpanalangin kaninyo diha. Salamat kayo sir sa imong pagtumbaya. Akong amigo nga pulis diha sa Bae City. Kita tapuhon Disimbre sir. Ang Dios padayon magpanalangin no. Kita niya ta diha sa Baes. Ang Dios magpanalangin sa imuhang bisita sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Ni Pastor Sharon Ramirez, shout out ko pastor sa akong bana Hermi P. Ramirez nga naminaw uban sa akong mga anak, request me og song awit sa gugma. Pagkanindot no, may gabi ninyo diha tanan, ang Dios pa din magpanalangin. Mayong gabi ni Inday Dako. Mayong gabi pastor, God bless you always. Sa imuhang always sa imong kinabuhi watching from Saudi Arabia. Salamat ka is inyong declaration I receive and I believe nga ang Dios paday nagpanalangin. Mayong gabi may pagiguba ni Jennifer Cabasa Cabrera o ni Nita Salcido. Pwede bang kanta ko magkagaayos mo Hesus? Magkakaayos mo Hesus. Sige ako rin yung screenshot anyo hang mga awit magkalangit nga pang-request dere kay napay oras ato ning matagag pagtagad. Og kung doon na may mga pangutana mga kaigsunan ato ra gyud nang tagaan og pagtagad sa atong panaguban. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Odi Grace Suwa og ni New Edgar Sumampong. Maayo nga pakiguban ni Jennifer. Maayo nga pakiguban ni mo diha Jen. Si Jiran Dagpong. Maayo nga pakiguban from Kagahuman. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Og maayo nga pakiguban ni Sasi. Sister Sasi Kondi. Maayong gabi Pastor, please pray. Di Japon ko katog. Tarong, pwede ko nimo nga matawagan unya, i-message lang. Sister Sasi, i-message niya ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Marlene Gibol. Thank you Lord. Mayong gabi Pastor Gideon. Mayong gabi no? Salamat ka sa Ginoo. Si Iko Tampos, ako di ay paapil sa pag-ampo nimo Pastor. Ako ian operasyon niya tungod sa diabetes. Pastor na asa Jinsan. Dalaygon ang Dios magahatag kaayuhan. Mayong gabi mayong pagiguban ni Bing Dandan. Pastor, pa-shout out ko sa mga igsuon ni Sister Jose Dandan Umbion, Sister Milani Dandan Rivera, Sister Cleofi Di Eliopre. Thank you kaayo Pastor. You're welcome, ang Dios magpanalangin. Walay sama. Maayong gabi ni Sister Susana Pablio nga nanukad sa Thailand. Maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Aracel, Pastor Jonrel Kitudlas og sa imong tanan na minaw pulong mo kinabuhi ko. Kumusta Pastor? Alaygon na nga itong buhi nga Dios. Salamat kaayo. Okay ra gyud kami diri sa dapit. Awit makalangit ato tagaan og pagtagad, duolon ko ikaw. Si Layagin Nicole, maayong gabi Pastor watching from Maragondong, Lalabertad. Oy, maayong gabi ninyo diha no? Maragondong. Marag nakaanak magko ng Maragondong. Si Saira, maayong gabi Pastor patabang kog bre. Sige ato ning dados sa mga pag-ampo niyo mga brother ko. Maayong pagpaminaw ni Maiti Mandagat, si Bibs Inoselias. Dios ikaw lang. Sister Gingging Simpron, maayong gabi. Si Juliet Balisoyla, maayong gabi Pastor. O kaigsunan diha ni Kristo nga atong Ginoo. Si Tatay Arnold, maayong gabi ni mo diha tay. Kumusta mo diha tay diha sa Mandawi? Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni New Edgar Sumampong. Good evening Pastor. Kung bata ang mamatay og mugrita og happy birthdays in heaven,
naaman sa Bible nga diretso na sa langit. Happy birthday. Kung mo greet kag happy birthday, kanang mga buhi. Kung saon po nimo usa may kapuslanan mo greet tag happy birthday nga di wala sa gisugid ni Ginoong Hesus, kana bitang na may bungaw musulti ta, di man na sila kadungog. Sila pod mo sulti dito, di po ta kadungog, na bungaw nagali. Oy kapuslanan ang great nga gawas lang sa atong Ginoong Hesus, kay siya man ang buhi gikan dinhi nga misakas langit. Ato gunung dawaton mga kaigsunan ang gitudlo sa Biblia para i-bless ta sa Ginoo. Mayong gabi ni Pastor Eliser Godines. Pastor, mayong gabi ni mo diha Pastor. Kumusta mo diha? Sister Rosa Chin, mayong gabi ni mo diha Sister Rosa Chin. Atong igsuon nga nanukad sa Taiwan. Si Jason Sirot, mayong gabi Pastor Gideon, mayong gabi. Si Tatay Arnold Pasyon, mayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang mga nagsunod sa imo nga programa. Sister Gingging Simpron, mayong gabi Pastor ug kay Pastor Russell, miss you tanan ninyo diha. Igsuon diha sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Request awit makalangit, ikaw ang kusog gikan ni Jason Sirot. Mayong gabi, mayong pagkaiguban ni Tina Ispra. Mayong gabi, nanukad sa Kwaming. Uy, nakaanha ko sa Kwaming. I hope kung nagkahimamat ta, sige ako ning isip ang imuhang kuan. Pero kung nagkahimamat ta, murag dili kay nako kabisado na pod ang mga hitsura nga mga gwapo diha sa Kwaming. Nga askang nindot ang mutagad mo smile pa lang, 100% bigay. Musta mo diha sa Kwaming? Nindot kay na nga dagat diha. Pagkanindutan ng balas diha sa Kwaming. Musta mo diha sa Kwaming, ang Diyos magpanalangin. Si Gloria Ichermenio, maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanan naglantaw sa pulong kinabuhi mo. Sister Glory Donaire, maayong gabi Pastor Gideon, request awit makalangit tinugdan sa tanan. Samuel Hello Senyol, maayong gabi Brother Samuel from General Santos City. Maayong gabi may pakiguban ni Mimi Dalio, good evening watching from Davao City. Mundo na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, ayaw ragyon ninyo na kanang tago-tago kay dili mo matabangan anak kung magpabili ning pangutana. Mayong gabi ni Odi Gresua, thank you sa pag-acknowledge Pastor uban sa akong pamilya diri sa Mindanao. Gideon, God bless sa tibuok pamilya nimo. Pa-shout out sa akong hometown Dumaguete City, Negros Oriental. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya, no? Si Idni Obsima, maayong gabi kanatong tanan mga kahigalaan o mga kaigsunan labaw sa tanan ang ato ang pinanggang pastor ay pagkanindutan, no? Salamat kaayo Idni Obsima, pinalanggang pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Paniya matod pa dire, mangutana lang ko Pastor ni adtong tulok ka mga higala ni Job. Kung matod dire, kon ang ilang mga pulong matawag ba to nga iya sa Ginoo, kay sama ni Elifas nga sama man ang iyahang gipamukha ni kay sama ni Elifas nga sama man nga ihang gipamukha ni Job nga siya gibadlong sa Ginoo tungod kay siya ihang mga kalapasan sa maani nga mga mensahe. Sa mga higala ni Job mga kaigsunan, moingon tang gawas nun sila sa ilahang mga opinion, ilahang mga panabot. Lamang ikaw ug ako nga nagbasa sa kana bitawng kahimtang ni Job, gikan sa nagistorya, gikan sa dihang nakigistorya ang Dios, nakigistorya si Satanas nga Dios, naa sila mga conversation. Gikan adto hangtod mga kaigsunan nga nagsaper si Job. Ato yung nakita mga kaigsunan nga dili kanang moingon tang gibadlong sa Ginoo si Job. Kumbaga
walay sala si Job nga angay badlongon sa Ginoo. Lamang ang mga amigo nga mga higala ni Job moingon gyud nga gawasnon sila nga mo pagawas sa ilahang nasabtan o sa ilahang panabot. Sa Biblia manggod mga kaigsunan kana bitaw nga naampugoy mabasa nato nga ang mga tao mihatag og mipagawas pod sa ilang mga opinyon, mipagawas og mipabuhagay pod sa ilahang kana bitaw mga panghuna-huna. Buti pasabot nga sa atong panahon karon nga naapoy mga tao nga mo agpas-agpas kumbaga mo pagawas sa ilahang mga kutob ra na apsan. Pero ato ang makita gyud sa kinabuhi ni Job nga wala say kumbaga wala say nahimo nga kinahanglang badlongon sa Ginoo. Maayong gabi, maayong pagiguban. Sige ni apag yun diri bulahan ang tao nga badlongon sa Dios. Busa ayaw ikasakit kung badlongon kaniya. Salamat sa pagtubag. Si Ninita Salcido, request po pagka maayo mo. Sige, si Ninita Salcido, maayong request og pagkamaayo. Nini Adrade, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo, padayon kang nagsangyaw sa mayong balita. Maayong gabi Pastor Gideon, watching from Mahaplag Leyte, gikan ni Jason. Kumusta mo dias Mahaplag Leyte, Jason? Si Arlene Aliman, maayong gabi Pastor, please pray for me. Always okay, ato nang dados mga pagampo. Maayong gabi ni Jennifer Flores. Si Lolita Sagot, maayong nga pagkiguban sa Sarangani Province, from Lungon, Sarangani Province. Si Galik o Ginny Line Celeste, maayong gabi ninyo diha Sister Line. Si Pastor Sharon Ramirez, i-greet nako happy birthday ang elder sa among church, Pastor Brother Anthony Batal or Tonio Batal. Na ako'y amigo nga Pastor Batal kaderes Konsolasyon. Maayong gabi, may pagiguban ni Noel Cadalina, maayong nga pagiguban ni Evelyn Tilibreco. Kumusta mo diha? Si Josephine Aing, maayong nga pakiguban, dalaygon ang Ginoo. Dunay awit mga kaigsunan nga dili makawang, ako ra ni nga tagaan og pagtagad human sa ato ang mga pulong nga atong paghisgutan diri sa atong panaguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo o kanako kanatong tanan. Atong hisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa atong sitwasyon karon nga makadungog tag mga dautang mga balita, mga dautan nga mga panagna tungod kay niya nata sa katapusang mga adlaw. Usa sa ato karong hisgutan, unsaon aron dili mahadlok sa mga dautang balita o sa mga dautang mga panagna, unsaon aron dili ka mubatig kahadlok. Kay kon mubati kag kahadlok sa balita pa lang, sa mga like example sa mga balita gikan sa P-Box, mga balita gikan sa TV, even sa Tomo Plus lang diha sa ato ang cellphone, na mga balita mga kaigsunan nga moingon ta nga dili na gyud maayo. Bisan gani mga kaigsunan natong makita sa ato ang nasod, ato ang gobyerno, kung imong lantawon wala gyud magkahiusa. Init kanunay ang mga isyu o niya wa ta makabalo kung unsay mahitabo sa likod ni ini. Pero kanang tanan, kung imong tan-awon mga kaigsunan ng Biblia, dili na angay kahadlokan, dili na angay kumbaga kalisangan. Lamang dili sad nato malikayan nga mubati ang tawo kahadlok. Pero dili gyud maayo nga sa balita pa lang mubati na kag kahadlok. Kay kunsa na lang gyud og mahitabo, labi na gyud sa mga panagna nga dunay mga linog,
Matod pa dunay the big one diha sa Negros, the big one diha sa Luzon, the big one diri sa bisag asa na lang ng the big one nga may posibilidad nga mo mutay og moabot og 8.2 magnitude. Kana nga mga pag-uyog mga kaigsunan di gyud na basta-basta. Pero unsaon man aron dili ka mubatig kahadlok, para sa ingon kung dunay may mga lain na pod nga mga balita mura og di ra gyapon ka mahadlok, unsa may mga pamaagi aron dili gid ka mahadlok. So atong tan-awon mga kaigsunan ang mga mensahe sa Dios diha sa balaang kasulatan nga kana bitaw nga naay mga saad labi na gyud sa mga panahon nga dili na maayo ang sitwasyon sa ato ang mga panahon o sa atong palibot. Gani kung atong tan-awon mga igsoon ang mga balita, moingon ko nga wa na gyoy dili na excited paminawon. Kumbaga makaluya, makabugnaw kumbaga. Gani halos adlaw-adlaw mga kaigsunan matagaron og unya sa duol og sa gawas sa atong nasod makadungog tag mga bati nga mga balita. Makadungog tag mga gubat, kanunay tang nakadungog ng mga gubat, kamatay. Luoy kayo ang mga kabataan anang mga lugara. Luoy kayo ang mga kababayan-an. Kanang mga batan-on nga doon na pa'y kaugmaon. Moingon ta mga kaigsunan pertigyong pagkaluoya. Kanunay naapay gubat ibin ang Ukraine o Russia. O ang Israel, Gaza, Palestine, padayon pa. Ya, uban pang mga lugar mga kaigsunan nga dili kaayo mapost sa social media na agyapon ang gubat. Unya makadungog ta mga kaigsunan og mga trahedya na ipagbaha, dunay mga alimpos nga dili siya normal nga klase nga katalagman. Makadungog tag mga panagna mahitungod sa katalagman. O kini mga kaigsunan bantayanan kayo ni nga maoy makapapuno sa kasing-kasing unahuna sa tao kay ang mahitabo unya sa kinabuhi sa tao muhari unya ang iyang kahadlok, muhari unya ang iyang kasubo, kabalaka, butang nga dili makatabang aron pag-atubang sa unsa may dangatan gyud sa umalabot pang mga panahon. Kay kining ato ang panahon mga kaigsunan, ang gisugilon sa Biblia gyud samtang magkadaan og paingon na ang katapusan, magkangilngig ang mga balita. Mahinungdan nga ang Dios mga igsoon doon na nasay giklaro kayo nga mga saad nga sa panahon nga makadungog ta og makakita ta niining mga ilhanan nga siya mobalik, dili ta angay mahadlok, dili ta angay malisang, dili ta angay mabalaka. Usa sa mga pulo nga angay natong hinumduman mga kaigsonan, usas mga mensahe nga angay natong tipigan sa atong kinabuhi. Kanang gisulat ni propeta Jeremias. Ang mensahe sa Dios nga gisulat ni propeta Jeremias maghatag ni og paglaom sa tanang tao nga mingtuo sa Dios. Sa Jeremias kapitulo 29 hangtod sa 29 kapitulo 29 bersikulo 11, diha nato makit-an mga kaigsunan nga dili hanap ang paglaom. Klaro kayo ang mga paglaom nga gibilin sa atong Ginoo. Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11 nag-ingon dinhi nga ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo mauswagon, inay malaot, og maghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So kining maong mensahe mga kaigsunan dili ni siya mapakyas.
buhaton o buhaton gayud sa Ginoo ang iyang plano. O giklaro dinhi mga kaigsunan ang plano sa Dios puro ra gyud na kaayuhan. Walay mga kalautan, kalaglagan nga masinatian sa tao nga naa sa Ginoo. Usa kini siya ka mensahe mga kaigsunan nga maghatag og paglaom sa tanang mga magtotoo. Nga bisan kung makadungog tag mga bati nga mga balita, mga bati nga mga panagna o mga bati mga kaigsunan nga makaingon tang mga ilhanan ibin sa ato ang pagpuyo, atong hinumduman, dili gyud nato ni kalimtan ang plano sa Dios maayo gihapon. Dili mulubad ang plano sa Dios. Puro ra gyud na maayo. Makakita, makasinati man ang tao og dili maayo, pero timan mupatigbabaw ang pagkamaayo sa Ginoo. Hinumduman nato mga kaigsunan ang gibuhat sa Dios sa mga Israelita. Nga ang mga Israelita nga nagmatinud-anon, nakalabang gyud sila o nakasuot gyud sila sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Usa sa mga angay gyud natong tipigan mga kaigsunan kining gisulat ni propeta Jeremias. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga kung doon na may mga tao nga atong madunggan nga bati na kayo ang ilahang mga panagna, bati na kayo ang ilahang mga mensahe, puro makapakulba. Kumbaga makahadlok mga igsuon. Pero kung ang imong hunaon kasing-kasing dili gayud malimot sa saad sa Ginoo, ang kahadlok ug ang kakulba kabalaka mahanaw na siya. Kinahanglan gyud ang pulong sa Dios mo imupuyo sa atong naunang kasing-kasing. Importante gyud kaayo na mga kaigsunan nga ang mga pulong sa Ginoo maoy atong parion. Dili ang mga pulong mga kaigsunan nga gikan sa tao. Gani usa sa mga gigunitan sa mga apostolis nga mga mensahe ang saad sa Dios. Kung imong lantawon ang mga apostolis, bisag makakita pa sila nga dunay mga kauban nila nga gipangguyod, ang uban gipangbato sa ama ni Esteban, pero padayon sila nga misangyaw sa pulong sa Dios. Padayon sila mga igsuon nga nagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Kay ang Dios nga nagsaad kanila, mauusab ang Dios nga nagsaad kanato nga dili gid siya mopakyas sa iyang mga pulong. Nindot kayo ang mensahe sa atong Ginoo nga miingon, ayaw mo kahadlok sa mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag sa imperno. Kahadlok kay ang Dios. Tumana ang iyang mga sugo. Subaya kanunay ang iyang mga pagtulunan. Dunay mensahe usab mga kaigsuonan si Jesus Christ mga igsuon nga atong mabasa usab diha sa Mateo kapitulo 14 ato ning tan-awon mga kaigsuonan ang Mateo kapitulo 14. Si Jesus misulti niini diha sa bersikulo 27. Ingon si Jesus miingon kanila, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Ana ng panahon na mga kaigsunan na hadlok na lisang gyud sila. Ang mga apostolis, abi nilag abat, abi nilag multo. Sa diha nga nakita nila nga kana bitawng nibati sila kahadlok, gipaila dayon ni Jesus nga kanang ayaw mo kahadlok ako ni. Usahay mga kaigsunan, inana pod ang atong kinabuhi. Mobati tag kahadlok, mobati tag kabalaka. Pero timan sa dihang nalisang o nahadlok ang mga apostolis, kay abi nilag multo,
Dili gyud kay kalikayan mga kaigsunan bisag apostolis na mo bati gyud sila kahadlok. Multo ra gani na niya nahadlok na sila. Kung imong lantawon mga kaigsunan diha sa 25 ni anang pagkakadlawon si Hesus miapas kanila og naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig nangahadlok kaayo sila og naninggit multo. Nagay mga bisan sila mga kaigsunan mga apostolis na ang mga tinun-an mibati gyud sila kahadlok sa dihang nakakita sila og tawo nga naglakaw sa tubig. Pero sa dihang mibati na sila kahadlok giduol dayon sila ni Hesus. Ingon si Hesus, ayaw mo kahadlok ako ni. Buti pasabot mga kaigsunan ang pagsalig sa Dios kana bitawng naa kanunay sa tanang panahon ang iyang mga saad. Dili gyud musugot ang Dios nga ang iyang mga katawhan mga kaigsunan malisang or kanang mahadlok. Ang giingon ni Hesus mga kaigsunan nga gisulat ni Apostol Lucas, pakuyapan sa kalisang. Tungod sa kalisang, tungod sa kahadlok, daghang mga taong makuyapan. Pero kung naa ka sa Ginoo, dili mo sugot ang Dios nga makuyapan ka sa kahadlok. Dili mo sugot ang Dios nga mas muhari ang kabalaka. Lamang, dunay mga proseso nga gipakita ang Ginoo o gibilin sa atong Ginoo mga kaigsunan aron makasiguro gyud ta nga dili kita mahadlok. Kay kon mahadlok naka sa mga balita pa lang unsa na ka gyud kung moabot na gyud ang dili balita. Kanang mahitabo na gyud ang gibalita. Sa balita pa lang mobati na kagkahadlok unsa na ka gyud kung ang gibalita mao na gyud moabot sa maanang mga dagko kayong mga linog. So unsa may mga pamaagi mga kaigsunan, umakaingon tang kinsa man kaha ang dili mahadlok sa mga bati nga mga balita o kaha sa mga bati nga mga panghitabo. Doon ako'y basahon mga kaigsunan kini usa ni siya ka mensahe nga ato ang mabasa diha sa libro ni David. Ato ni nga tagaan og pagtaga diha sa Salmo 112. O niya naa sa versikulo 7. Dili siya malisang nga mudawat og daotang balita. Lig-on ang ihang pagtuo og nagsalig siya sa Ginoo. So kinsa man ni siyang dili malisang mga kaigsunan. Ang gitaytulan dinhi mga kaigsunan kato mga taong maayo. Ang tema dinhi ang kalipay sa mga maayong tao. Matod pa diha sa versikulo 1 o niya diretso ta sa pagbasa sa versikulo 7 atong hotdon. Dayga ang Ginoo, bulahan ang tao nga may kahadlok og pagtahod sa Ginoo og malipayon nga mutuman sa iyang mga sugo. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta. Mabulahan gayod ang ihang mga kaliwat, madato ang ihang pamilya og magmauswagon siya kanunay. Ang kahayag mudanag sa kangitngit alang kanila nga mga maayo. Kanila nga maluluyon og matarong. Bulahan ang tao nga dili magdumili sa pagpahulam og dili manlimbong sa pagpatigayon, dili gayod mapakyas ang maayong tao og dili gayod siya hikalimtan, dili siya malisang nga mudawat sa dawtang balita. Lig-on ang iyang pagtuo og nagsalig siya sa Ginoo. So kinsa man ni sila? Ang gipakita mga kaigsunan ang mga taong maayo. So muni ato ro nga tun-an kung unsaon aron mahimong maayo. Maayong bana, maayong asawa, balik ra gyapon ta. Kay diha man gud nagsugod gyud ang kinabuhi sa tao di sa pamilya. Sa mga dalaga o sa mga ulitaw, ako tamong suginlan kung unsaon pagpangita og maayong ulitaw og maayong dalaga. Ayaw sila ila-ilaha sa mga
kana bitawng sa mga dapit diin mo magkita. Hinuon ila-ilaha sila sa ilang Pinoyanan. Kinsa sila. Imo silang ilalahon pinaagi sa ilang mga silingan. Maayo ba silang tao? Ano ako ning gisugilon mga kaigsunan, kay ani ang kinabuhi sa tao. Ang maayong tao magsugod na diha sa iyahang pamilya. Ang tinuod nga maayong tao magsugod gyud na sa pamilya. Ang bana nga maayo gyud na siya diha sa iyang pagabana. Ang asawa nga maayo gyud na siya diha sa iyang pag-asawa. Og usa sa mga gibilin sa Dios nga mga pamaagi aron ikaw ug ako maayo sa tanang panahon. Ang gibilin nga pamaagi sa atong Dios aron ikaw ug ako mahimong mamaayo, ang pulong ra gyud sa Dios, dili ang simbahan. Ang pulong sa Dios. Mao na nga kung duna kay simbahan, diin didto nimo gisimba ang Dios. Siguro ha nga duna kay masabdan nga mga mensahe gikan sa Ginoo. Mao gyud ay pinakaimportante mga kaigsunan nga atong masabdan, madawat sa atong pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Wa nay magkalabaw ana. Kung nadawat nimo ang pulong sa Dios, nadawat nimo ang kinabuhi. Kung nadawat nimo ang mensahe sa Dios, nakadawat ka sa saad sa Dios, padayon kang magmalipayon, padayon kang magmalinawon. Kung nakadawat ka sa mga pamaagi sa Dios, dili layo alang kanimo ang iyang panalangin. Padayon nga imong masinatian ang panalangin sa Dios. Mo nang pinakaimportante mga kaigsunan sa atong kinabuhi, ingon kita nga naghulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus, diin makasinati tag mga bati nga mga balita, mga bati nga mga panghitabo sa palibot, sa duol ug sa layo. Mga kaigsunan, ang ato ra gyud gikinahanglan ang pulong ra gyud sa Dios. Pulong ra gyud sa Dios. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang gisulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. Nga ang pulong sa Dios mao ni mo paandam, mo pasangkap sa tao aron ang tao makapadayon sa pagbuhat og maayo. Andam ang tao nga mobuhat og maayo kun siya naa sa pulong sa Ginoo. Kay ang makahatag yod og kausaban tinuod nga kanang pagkamatarong, tinuod nga pagkabalaan mga kaigsunan, ang Biblia ra man gyud. Ang mensahe ra gyud sa Dios nga naa sa Biblia. Kon ang gipasabot sa Dios og ang mga pamaagi sa Dios mao ra gyud sundon og dawaton sa tao, makit-an gyud nato mismo ang dakong kausaban. Ikaw mismo makakita ka sa kausaban sa imong kinabuhi kon nag-alagad ka nga nagsunod ka sa pulong sa Dios. Nagi kausaban, pero kung nag-alagad ta mga kaigsunan, wala na to sunda o buhata ang mga mensahe sa Dios, malagmit nga di ka mismo makakita sa kausaban. Mao na nga ang pinaka-importante mga kaigsunan, magpuyo gyud tang maayo. Di gyud ta mahadlok ana. Di gyud ta mahadlok sa mga daotang balita matud pa dinhi. Dili siya malisang nga modawat og daotang balita. Lig-on ang iyang pagtuo og nagsalig siya sa Ginoo. Kana bitawng mga matarong mga kaigsunan kung imong tan-awon, makita gyud nimo nga ang ilang mga buhat puro gyud na maayo. Tungod kay una sa tanan, wala sila gidawat nga wala sila laing gitipigan nga mga mensahe, kundili ang mga pulong ug mga saad sa Dios. Nindot kayo mga saad sa atong Ginoong Hesus, dili lagi kabiyaan, dili kaniya kalimtan. Lamang pabilintang magbuhat og maayo. Ang mga pamaagi aron makabuhat og maayo, pulong ra gyud sa Ginoo. Muna nga ang matag usa gyud nato mga igsuon, mabana, asawa, mga anak, ginikanan, gidasig gyud kanunay sa Ginoo sa pagbasa sa balaang kasulatan.
Kay ang balaang kasulatan mga kaigsunan maurag yun ay muhatag natong kusog. Maurag yun ay makahatag natong kadasig, kalipay. Mga igsuon kus Ginoo ang mga pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Unya sunod nga mga tao nga dili mahadlok. Diha sa sulat ni Propeta Isaias mga kaigsunan, Kapitulo 26 ato ni nga tagaan og pagtagad. Unya sugdan nato sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Ingon dinhi nga moabot ang adlaw diin ang katawhan mo awit ni ining awita didto sa nasod sa Juda. Lig-on ang atong syudad, ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang mataro nga nasod. Nasod nga matinud-anon sa Ginoo, hatagan mo og Ginoo og hingpit nga kalinaw katong kanunay nga naglaom kanimo og misalig kanimo. Ang tao nga dunay pagsalig sa Dios, dili gyud makasinatig kagubot, dili gyud makasinatig kaguliyang ni kabalaka sa iyang pagpuyos kalibutan. Padayon siyang magpuyo nga malinawon, padayon siyang magpuyo mga kaigsunan nga malipayon. Ug dili gid siya malimot sa pagdaig sa Ginoo kay naa man say kalipay. Kay dili gyud mga kaigsuonan makadaig tas Ginoo kung naatay kalisang, naatay gikabalakan, naatay gikahadlukan. Dili kayo ka makadaig sa Dios nga malipayon. Di kay ka makapasalamat, makapasidungog sa Ginoo. Pero kung maghari kanunay ang kalinaw, ang kalipay mga kaigsunan, maghari na siya kana tungod sa duna kay pagsalig. Kung naa kay pagsalig nga tinud-an sa Ginoo, mohari na gyud ang kalinaw kalipay, makadaig gyud kas Ginoo nga malipayon. Unya usa sa mga gikinahanglan gyud dinhi mga kaigsunan kana bitawng nakasabot ka sa pamaagi sa Ginoo. Kay kung musalig ka nga wa ka kasabot, wa nimo ni masabti ang iyang mga pamaagi, wa nimo dawata kumbaga, moabot gyapon sa unahan sa imong kinabuhi ang pagduduha. Munang kinahanglan nga ang pulong sa Dios ang mga pamaagi sa Ginoo, imo gyud nang dawaton, imo gyud nang ikinabuhi. Kay damor nimo nang ikinabuhi ug dawaton ang mga mensahe sa Dios sa unahan, imo na siyang masabtan pag-ayo. Una nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, mas maayo pulong gyud sa Ginoo moy ato ang pasudlon sa atong hunahuna, pasudlon sa atong kasing-kasing. Mao gyud nay pinaka-importante nga ang mga pulong sa Dios mooy mupuyo, musulod sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Kay kung naa ganitay pulong sa Ginoo mga kaigsunan, bisag unsa pa na kangilngig nga mga balita, bisag unsa pa na ka makalilisa nga mga balita, dili ka na maapektuhan. Kay ang pulong sa Dios naa diha ang iyang mga saad. Ang pulong sa Dios naa diha ang iyang mga pamaagi. Og ang saad o pamaagi sa Ginoo dili gid na mapakyas. Ang saad sa Ginoo nga iya kang proteksyonan, iya kang panalipdan, iya kang ilikay. Unya sa panahon nga naa kanunay ang pulong sa Dios imong kinabuhi mga kaigsunan, dili pud nimo na makalimtan ang iyang mga pagdasig nga kinahanglan sa tanang panahon magpabilin tang mapailubon. Mapabilin tang mapailubon, magpabilin tang mapaubsanon, kay kini mga pulong o pagbati ang mga kaigsunan mao ni hinigiban nga kana bitawng mudala nato sa safety nga dapit. Usay gipamulong sa Dios mga kaigsunan diha sa libro sa Revelation or gipadayag. Tungod kay gituman mo man ang akong mga sugo. Gipadayag kapitulo 3:10. Tungod kay gituman mo man akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Maghisgot gani ang katalagman mga kaigsunan, unya hisgutan na gani ang kalibutan, dili na gyud na sayon. Kay kun ang kalibutan ay padad-ag katalagman, dili na siya gamay nga katalagman. Dili na siya pinisik nga katalagman.
mga dagko ug makalilisang na siya nga mga katalagman. Pero bless lang gyud kayo ang tao nga naay pagpailob, pagpaubos. Unya kining pailob ug pagpaubos diha na nimo ma-practice pag-ayo diha sa imong pamilya. Diha na nimo ma-practice ang imong kasing-kasing ug imong nahuna diha sa imong pamilya. Pero kung hari-hari ka diha sa imong pamilya, madalan an imo bisan asa. Ya nakit-an kas Ginoo. Mo na nga akong mga pagdasig mga kaigsunan, kinahanglan gyud imuhang bansayon, mansuhon nimo ang imong kaugalingon or mansuhon nato dili ka ikaw lang apil tang tanan nga atong mansuhon gyud ang atong kaugalingon nga magpuyo nga mapailubon kanang dili bitaw maghari-hari. Kanang maghari-hari pareho nas magbuot-buot. Daghan nga mga tao o mga Kristohano na magbuot-buot gihapon. Pero ang gikalipay sa Dios, ang tabangan sa Dios, ang proteksyonan sa Ginoo sa panahon nga dunay mga katalagman katong mga taong mapailubon. So asa man nato bansayon ang atong kaugalingon, asa man nato mansuhon ang atong kaugalingon aron kini magmapailubon. Una sa tanan, diha sa pamilya. Diha sa pamilya nato mabansay kanang pagkamapailubon. Ang bana mapailubon ba sa asawa or ang asawa mapailubon ba sa bana? Dili ba murag tigre? Or ang usapod murag leon? Unya ang mga anak murag iring. Murag iring ug iro. Mga igsoon, kinahanglan ang kinaiya sa atong Ginoo, kinaiya ni Jesus Christ, mao nay atong sundon. Mao nay dapat ato nga paningkamutan. Gani mao ni giwali ni Pablo diha sa Pilipos kapitulo 2. Pilipos kapitulo 2 kanang pagpaubos ni Jesus Christ. Diha sa bersikulo 5 sa Pilipos kapitulo 2. Angay ninyong hunahunaon, aangay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Kumbaga, bisan kung naakay kakayanan ba, naakay kakayanan nga mulid, dili ka magpasulilog sa paglid diha sa imong pamilya. Diha sa imong pamilya, imo ni siyang katunan. Panid-igyod pag-ayo ang imong kaugalingon. Kung imo ba di siyang na-apply, kining pagkamapailubon. Like example, diha mo sa imong pamilya. Unya, naamagoy mga hari-harion. Labi na kung daghan, dako, big family, daghang mga igsoon, naagay mga igsoon diyang hari-harion. Like inana. Unya, murag mga igsoon ni Jose. Na ay mga kinaiya nga inana gyud. Manggawas man gyud na siya. Labi na gyud sa mga batanon. Labi na gyud kung kulag training ang mga batanon. Hasta ang mga bata. Diha nato tun-an pag-ayo ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi mapaubsanon. Si Pablo miingon diha, bisan si Jesus Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Buti pasabot sa ato ang kinabuhi sa mga buluhaton diha sa inyong Pinoy-anan na ay mga kanabitaw mga buluhaton nga kayang-kaya nimo apan dunay mga taong magpasulilog. Na ay mga inana, ibinday sa simbahan. Ikaw mo'y gipialan sa Ginoo, pero dunay mga tao dihang magbuot-buot. Doon na kay kakayahan or doon na kay gasa, hiyas sa pagdumala, pero doon ay mga taong kanabitawng magpasulilog pagdumala. Unsa may imong buhaton? Kinahanglan magpabilin kang mapaubsanon. Kinahanglan magpabilin kang mapailubon. Ayaw ipugos imong kaugalingon. Hulata nga ang Dios mo'y mulihok.
Hulata ang Dios mo'y mupaangay sa tanan. Kay kun ang Ginoo na mo'y paangay sa tanan, hinomdumi kung ang Dios na gani mo'y mulihok, timan ang saad sa Dios dito si Jeremias 29:11. Ang buhaton sa Dios puro gyud na maayo. Muna niingon si Pablo diha sa Roma 8, nasayod kita nga ang Dios nagbuhat og mga maayo alang sa mga taong nahigugma kaniya. Katong mga taong nahigugma, maghisgot kinagugma una sa tanan na agiday pailob. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ibin diha sa atong Pinoy-anan ngadto na simbahan, makit-an ta sa Dios nga mapailobon. Kay kung makit-an ta sa Dios nga mapailobon, igsuon ko sa Ginoo, ikaw ang number 1 nga gilista sa Ginoong luwason niya. Ilikay niya kung dunay mga katalagman nga moabot sa atong pagpuyos kalibutan. So muna gyoy pinaka-importante, mao na nga niingon si Apostol Pablo nga angay ninyong hunaon or angay ninyong batunan sa inyong hunauna ang gibatunan ni Jesus nga hunauna. Nga bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Iyang gipili katong magpaubos siya. Iyang gipili mga kaigsunan ang mga dapit nga dili sa daygon. Mausad na ang ato ang tinguhaon. Dili na to ipugos atong kaugalingon para daygon lang sa tao. Kung dunay mga taong maghari-ari, halas ay. Kana bitawng iampo sila. O niya i-distansya imong kaugalingon ang mga taong maghari-ari. Naamang gyud mga maghari-ari. I-distansya imong kaugalingon ang mga taong maghari-ari. Para di ka mabugatan. O niya ang imong hunahuna, imong kasing-kasing idaig na sa Dios. Isimba na sa Ginoo. Magbasa kag Biblia. Dili mapiktuhan ang imuhang kana bitawng pagbati. Dili mapiktuhan. Puno gihapon na siyang kalipay ug puno gihapon na siyang kalinaw. Pero kung ang imong kasing-kasing muabli na para sa mga dautan nga mga balita, dautan nga mga mensahe mo entertain na imong nahuna sa mga dili maayo nga hunahuna or dili maayo nga mga pulong sa kumbaga kanunay kang nanguliktag basura. Kay kanang mga bati nga mga pulong, mga panghinambog nga mga mensahe, mga basura na siya. Makahatag nagbaho sa imuhang pagkakristohanon. Munang ayaw gyud na siya entertain na. Sa ato na nga nahisgutan mga kaigsunan, gamita ang kanang pabungol-bungol. Dapat bungol ta sa mga bati nga mga balita, kanang mga bungol ta ng pagpangdaot. Dili gyud na maayos nga maoy ibutang sa ato ang huna-huna sa atong kasing-kasing mga kaigsunan kus Ginoo. Unya usas mga gibilin sa Dios nga mga ilanan aron ang tao dili gyud mahadlok. Diha sa libro ni Pablo sa libro sa Timoteo, ikaduhang Timoteo mga kaigsunan, versikulo 1, kapitulo 1 mga kaigsunan, nya sugod tag versikulo 3 na ay konteksto diha nga pagpasalamat o pagdasig. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya, sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan adlaw o gabi. Nagpasalamat ako kaniya samtang sa kanunay ako naghinumdum kanimo diha sa akong mga pag-ampo. Nahinumdum ako sa imong mga luha ug nangandoy nga makakita kanimo aron malipay ako pagayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton ka gihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa pagkamainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo. Sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu
nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatog talawan kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. So usa sa mga angay natong buhaton aron dili gid ta malisang ni mahadlok mga igsuon sa mga bati nga mga balita o sa mga bati nga mga panagna o sa mga panghitabo na karon nga atong masaksihan sa tibuok kalibutan. Usa sa gikinahanglan nga angay nato nga paharion ang balaang yung espiritu. Kasadiha nga naa nato ang balaang espiritu mga igsuon, magpuyo ta nga dili gayud mahadlok. Ang tao nga dunay Espiritu Santo dili magpuyo sa kahadlok, dili magpuyo sa kalisang, kundili aduna say gahom sa pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kalibutan. Maghari kanunay ang iyang gugma sa Dios. Maghari kanunay ang iyang gugma diha sa mga mensahe sa Ginoo. Buti pasabot dili gyud makabuntog ang kahadlok sa ihang pagpangalagad sa Ginoo. Unya kinsa man pod ang angay mahadlok? Kabalo ba mo mga kaigsunan ang angay mahadlok katurag yung mga taong nagbuhat og dautan? Kung sa imong pagkakristohanon wala ka magbuhat og dautan, nagkinabuhi gyud ka sa pulong sa Dios, di gyud ka mahadlok. Kung wa gyud ka magbuhat og dautan, unsa man pod ang mga basihanan nga magpamatuod nga ikaw ug ako wala gyud ta magbuhat og dautan, kanang wala ta mosupak sa pamaagi sa Ginoo. Kay kung naay usa sa mga pamaagi sa Ginoo diha o mga mensahe sa Ginoo ato nang gisupak mga kaigsunan, mudala na nimo kahadlok. Mudala na natog kahadlok. Mo na nga kung duna may mga pagtulon-an sa atong Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia, kinahanglan ato gyud ang ikinabuhi. Kinahanglan ato gyud ang tumanon, ato gyud ang sundon. Kay maunay makatabang nato aron dili gyud maghari ang kahadlok o kalisang. So sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, ang mga tawo nga dili mahadlok, mga tawo nga nagbuhat og maayo sa tanang panahon. Mga tawo nga nagsalig kanunay sa Ginoo, mga tawo nga naghari kanila ang balang espiritu. Pero kung ang mga tao, mga kaigsunan, giharian sa mga butang sa kalibutan, giharian sa kinaiya sa kalibutan, nagiharian sa mga batasan sa kalibutan, sila ra ang mahadlok. O bitaw ng bisan gani kamatayon, mahadlok na sila. Sampit ay Ginoo niya, mura magwala epekto, musampit na og bisag kinsa na lang Ginoo ha. O niya, wala na sila kasiguro kinsay Ginoo gyud nga gamahanan. Sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, ayaw ni siya kalimte. Bansaya ang imong kaugalingon, mansuha ang imong kaugalingon sa pagkamapailubon, sa pagkamapabsanon, magsugod diha sa inyong pinuyanan, sa imong negosyo, sa imong trabaho, o sa imong simbahan. Diha nimo i-apply ang pagkamapailubon. O niya ayawad ang pagtulunan sa atong Ginoo, dapat imo nang sundon o gikinabuhi. Pabilin gyud nga mapailubon o pabilin nga ang balang espiritu maghari kanunay sa imong hunauna o sa imong kasing-kasing. Buti pasabot sunda kanunay ang mga pulong sa Ginoo. Kay kung moingon ta nga naghari ang balang espiritu, wala ganitay kalibutan unsay gidili, unsay gitugot, wala gyapon nay kana bitawng resulta. Una nga importante sa kinabuhi sa tao, magbuhat og mayo, magbuhat nga matarong atubangan sa Ginoo. Kay kon magbuhat kag maayo, matarong atubangan sa Ginoo, di gyud ka mahadlok. Kay ngano man, kabalo man ka unsay gidala sa atong Ginoo nga ganti. Unsay iyahang giandam nga ganti sa mga taong matarong sa mga matarong maayog binuhatan. So sa ato nga pagpuyos kalibutan, mga igsuon, sugdi diha sa imuhang pamilya, ngadto sa imong trabahoan, sa simbahan,
ang pagbuhat nga maayo atubangan sa Dios ug pagpuyo nga matarong sa tubangan sa Ginoo. Dili gid ka mahadlok sa mga balita nga dautan, sa mga panghitabo o panagna nga di na maayo. Kay nganuman ang Dios manalipod nimo. Nalaygon ang Dios, awit makalangit, dili makawang, dirila sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nagkasalig, nagkatuon sa imo mga pulong, mga saad na imo pagatumano. Naghangno, nagapangayo sa among gikinahanglan, mga tinguhan, sulod ng luhan ko. Nagampo, nagadayon sa imo bunganan, nagapangita sa kingharian mo. Dili makawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, uban sa presensya, ikaw gayon nagatubag o Diyos. Dili magkawang ang tanan, ang among pagpangabudlay, ikaw sa kanunay nagahatag kaligon o kusog. Dili magkawang ang tanan. Nindot kayo mga kaigsuonan, ang mensahe sa awit taghatag kalig-on og kusog. Mao na nga importante gyud ta mosalig sa Ginoo, ug ang tawo nga makasalig sa Ginoo katurag yung mga taong nasayod sa pamaagi sa Ginoo sa mga pulong niini. Gikan ni Buwal Mitch, importante gyud ang buhat sa matarong pastor. Amen. Mao gyud ay pinaka-importante. Ang buhat nga maayo o matarong. Maayo nga matud pa ni Buwal tinuod gyud pastor. Kinahanglan gyud bulay-bulayon nato basa ang Holy Bible, kay diri sa kalibutan daghan kayong temptasyon. Manarbaho ta, matintal na sa trabaho, madala sa bisyo. Dapat gyud hugot atong pagtuo sa Dios, dili ta mobiya niya. Amen. No? Salamat kayo Buwal sa imong mensahe. Importante gyud na kayo mga kaigsuonan. Tinuod gyud diri sa kalibutan, diha sa trabaho, negosyo na ang mga tentasyon. Lamang dunay mga pamaagi ang Dios nga iyang gibilin aron dili ta maduol sa tentasyon. Una sa tanan, likayan nato ang mga taong mudaldal sa tentasyon. Unya sunod, ayaw pag butang og bati sa imong nauna. Ayaw pag entertain og mga bati nga mga mensahe sa imuhang kinabuhi. Ayaw siya pasudla kana mga bati, kalabi ng malaway, mga kalibutanon nga kalihukan, dili nato na dapat pasudlon sa atong nauna. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kanato nga iya kitang gitudluan o iya kitang gipahinumduman aron dili kita mahadlok malisang sa unahan. Padayon ang Dios nga nag-amumag, nag-atiman og nagpadalangin. Atong hinumduman ang Dios katong ilagaran mga kaigsuonan, daghan kay siyang mga saad nga dili gyud mapakyas ug wala gyud landong sa pagpakyas ang iyang mga pulong. Iyang saad nga ikaw ug ako iyang ubanan o proteksyonan labaw sa tanan iya pag yung panalanginan. Matud pa sa atong mabasa sa sulat ni David, gikan sa iyang pagkabata hangtod nga tigulang na siya, wala pa gyud siya makakita og tao o anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Walay tao nga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Mo na nga importante gyud sa atong pagpuyo nga Kristohanon, tao tang matarong nga makit-an sa Dios. Ang bana tarong, ang asawa tarong, ang ginikanan tarong, mga anak tarong.
ang mga sakop sa simbahan tarong sad. Kung tarong ta diha sa tanang panahon, tanang sitwasyon, tanang dapit labi na gyud sa simbahan mga kaigsunan, kung sakop ka diha sa simbahan, doon na kay pastor, dapat ikaw nga giatiman, giamuma sa pastor, dapat tarong ka nga mo nag-alagad sa Dios diha sa imong simbahan. Awit magkalangit milagroso diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko, unya sunod niini ikaw ang Ginoo. Si Percy Pakang tinuod jud pastor, kinahanglan jud nato ang pagpailob kay mauna siya bunga sa espiritu sa Dios nga ni asato ang kinabuhi. Nindot pud kaayo kanang mopailob mga kaigsunan kay walay konsensya nimo nga mosudya. Dili ka sudyaan sa imong konsensya. Kumbaga dili ka mabugatan ba? Dili ka mobatig pagmahay. Malipayon jud ka. Kanang mopaubos bitaw ka. Kay kon namagutay pagkamupabsanon, dili gyud ka makasulti og sakit, dili ka makasultig sayop kung naa kay pagpaubos. Sultihan ta mo mga kaigsunan, ang taong mo paubos silent ra gyud na siya. Pero ang tao nga dili makapaubos, pertin ng pagkasabaa. Bisag unsa na lay istorya. Nya himan-himan mga kaigsunan na mahuwasan, maghinuktok. Ngano man naasay konsensya, murag mabunog siya sa iyang konsensya, magmahay siya tungod sa iyang mga konsensya, murag pakonsensyahon siya kumbaga. Muna nga pailob lang. Ikaw nga bana, ikaw nga asawa, dako kay kag maani og dako kay kang kande kung naa kay pagkamapailobon. Pailob lang. Kamo diha mga kaigsunan, pailob mo sa inyong trabaho, pailob mo sa inyong negosyo, pailob mo sa mga tao nga maghari-ari. Distansya lang. Kay kung magpailob ka, dili lagi ka makasulti og sakit. Dili ka makasultig sala. Buti pa sa buti gyud ka kasala. Importante kay ang pagpailob. Bisan gani sa magtiayon na malipayon kayo ng magtiayon nga na puro mapailobon. Akong asawa mga kaigsunan, moingon ko nga kanang mamalandong bitaw ko. Kung ako nga ba na puno gyud pagka mapailobon, unya ako pong asawa puno pod pagka mapailobon, malipayon kayo ming mag-alagad. Unya kung malipayon ta mag-alagad mga kaigsunan, malipayon pod ang Dios makakita. Magsudong ang Dios malipay mga kaigsunan. Makakita dayon ang Dios kung unsay ato ang gitinguha sa tong kasing-kasing. Mabitaw nang naa sa Salmo mga kaigsunan 37. Ako ni nga tan-awon diri sa Salmo 37. Ingon din sa 4, pangitahang kalipay diha sa Ginoo, ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Kanang kalipay diha sa Ginoo, kana bitawng ang imong kalipay dapat naa sa mensahe sa Dios, naa sa mga pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Dios mo'y atong kalipay, ang mga mensahe sa Dios atong kalipay, ang mga pagtulunan sa Dios mao'y gani atong kalipay mga kaigsunan ko sa Ginoo. Tanan nga gikinahanglan nato, tanan nga atong pangayoon sa Ginoo, ihatag yun na niya.Adalaygon kayo ang Dios mga kaigsunan nga nagtudlog, nagpahinumdum sa ato ang panag-uban diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako mga padayon sa pagdasig mga kaigsunan nga padayon usab tang magpakabana sa buluhaton nga diin gibilin sa atong Ginoong Jesucristo, mao gyud ang pagsangyaw. Sibual matud pa diha na nato masabtan ang tanan pastor kung makahinulsol na ta sa atong mga kasalanan. Importante kining pulong paghinulsol ato na ning nasabdan sa una pa. Ato na ning nabuhat. Kay kung karon pa lang ta maghinulsol unya sunod na sad maghinulsol, usaon man pag sud sa panalangin nga sige ra kag hinulsol kay wala day ka maghinulsol. Buti pasabot mga kaigsunan, kanang pulong paghinulsol humana na nimo buhata. Imo na nang pamatud-an sa imong pagpangalagad sa Ginoo o pag-amping sa imuhang kaugalingon sa kasing-kasing una labay na sa imong baba. Usa sa mga bantayanan nato mga kaigsunan
kining ato ang batasan dapat doon na say pagkamapailubon gyud. Importante kay naa kay pagkamapailubon. Maayong gabi, may pagiguba ni Amalia de la Peña, si Albert Palomar, maayong gabi, Rosalyn Taburna Lopez. Salamat sa Ginoo, kaapas paminaw. Oras sa nga programa alas 8:30. Sa mga magtiayon diha, labi na kung doon na mga anak. Kanang tunigod ninyo, kanang ang asawa maghari ang iyang pagkamapailobon, ang bana pod maghari ang pagkamapailobon, di ba? Na ang pagtinabangay. Sultihan ta mo, naagyod ang pagtinabangay unya concern mo sa usag-usa. Unya imong makitaan ang pagpangga, ang pagmahal, ang pagkanindota eh. Pero kung dili gani mapailobon, maghari-harion, magsiningkahay, magwintahanay, maabot ang panahon mga kaigsuonan. Mangwinta na. Magkwintahanay sa ilang mga trabaho. Niya gubot na kayo una-una. Pero kung mapailobon ka, ang bana mapailobon, ang asawang pailobon, na concern kayo mo sa busa. Niya makitaan mo sa inyong mga anak, malipay ang inyong mga anak, malipay mo diha sa inyong Pinoyanan, malipay pod ang Dios na magsudong ninyo i-release ang panalangin niya ang kiandam kaninyo. Dalaygon ang Dios, magkapanalangin, ikaw ang Ginoo, dirila sa tunga programang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw, akong maluluwas. Dugo mo, kipaakas. Kasakit, imong giantos. Bisan ikaw, Diyos, apan nagpaubos. O niya, usas ako ang mga ikadvice, no? Ayaw mo og paminaw anang mga panagna, mga propesiya nga puro na lang bati. Kay wala na sila kabalo unsay gibuhat sa Ginoo sa Pilipinas. Naamanggoy mga propeta naay mga tao ron nagpakapropeta ba na sige rag panagnag bati, sige rag panagna og kanang katalagman. Wala sila makabalo kung giunsa sa Ginoo pag-amuma o pag-atiman ang Pilipinas. Kita mga Kristohanon, mga kaigsuonan, kung maghisgot ngay katalagman, nagay mga propeta maghisgot kaning katalagman, amo nooy tutukan. Biblia mo'y basaha. Muna nga usa sa labi na gyud ana nga propeta, mga kaigsuonan nga sigig panagna mahitungod sa mga trahedya, mahitungod sa mga kanang panghitabo nga dili maayo. Wa man na siya kakita kung unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wala na siya kakita unsay gibuhat sa Ginoo sa atong simbahan. Wala na sila kakita giunsa pag-atiman sa Dios ang ato ang nasod. Kung imong lantawon, mga kaigsuonan, sa atong nasod nga Pilipinas, pagkadaghan ng mga magwawali, daghan kay simbahan, imong makita ang balang espiritu nagapamuhat pag-ayo. Muna nga pangutan apod ang imuhang kinabuhi, nagapamuhat ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Kung nagapamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi, karon pa lang doon na kay gibuhat. Pero kung sige ra kag paminaw anang mga panagna, mga propesiya, mga katalagman, ikaw ray naghatag og kahadlok sa imong kaugalingon. Og imuhang gikalimtan og ipadaplin ang mga saad sa Ginoo nga matud pa bisag unsang klaseng katalagman di kaniyabdiyaan. Mana ako mga pagdasing may paypulong sa Dios inyong i-share kaysa sige mog share anang mga nagpakapropita nga ang gipanagna puro rabati, puro radautan. Mayong gabi ni Rosalyn at Burnal. Amin Lord, malipayon nga mag-asawa.
pag-survive sa mga pagsulay ang gihatag sa Ginoo. Salamat sa programa nimo Lord, gidumala ni Pastor Gideon. Kanang mga pagsulay mga kaigsunan, kanang mga kalisod, dapat biya po na hinuktukan unsa man pagsulay gyud na o resulta na sa gibuhat kaniadto. Kay kung resulta na sa gibuhat nga kaniadto, uy dawata. Pasalamati ang Dios. Pero kung kanang pagsulay gyud na, ayaw pug kabalaka kay dunay saad ang Ginoo. Wala lagi pagsulay nga makadaog nimo, naagod siya. Si Freddy Aquino Tanyo, matod pa mga kaigsunan. Amin, tinuod na pastor. Dako kayo akong pasalamat sa Ginoo nga pinaagi sa iya mga pulong diri kon diha na bag-o or gibag-o o giusab. Bisan dunay mga taong gigamit aron sulayan akong pailob, nindot kaayo nga pahinomdom ni Apostol Pablo sa unang Korinto 13:3 mahitungod sa gugma. Og wala nako kini kalimti sa paghinomdom pastor. Ang mga mensahe sa Ginoo pastor maoy naglig-on og naghadasig sa akong kinabuhi kuyog sa akong pamilya. Si Malin Bayang, yes, amen, hallelujah. Gikan ni Sister Gingging Simbron, ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan ko sa Ginoo. Matod pa dire, si Sister Gingging Simbron, salamat sa Ginoo nga naglig-on kanunay sa tanan. Ilabi na kung kanunay nagbuhat og matarong atubangan sa Ginoo. Aron mahimong kitang hingpit sa atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ninyo ni Pastor Russell. Pastor, sukad nakadungog ko sa imong testimony nga dili ta angay mahadlok kung tinud-anay nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan kanunay andam, dili ta mamati sa balita, makadaot lang sa atong pag-alagad sa Ginoo. Buhi nga Dios. Tinuod gyud na mga kaigsunan kanang mga Kristohanon nga sigig pasa og mga bati nga mga panagna, mga bati nga mga bati nga mga balita. Labi na gyud kana si Pires Indi. Puro gyud bati. Mga kaigsunan, wa kakita sa gibuhat sa Dios atong kinabuhi. Imagine ha, nakaagitag pandemic. Nakaagita og Yolanda, Odit, o bisan gani sa matag pamilya. Pero imong hinumduman ba nga bisag unsa ang mga panghitabo sa kalibutan, ikaw ug ako safety ta, nakakauntag tarong, wa ta pasagdi sa Ginoo. Ang ilang manggong nakita mga kaigsunan kanang mga pistas idolatry, wala sila kakita nga ang haskang daghanang mga Kristohanon sa Pilipinas. Pagkadaghan ang pastor nga nagwali, nagsangyaw, unsa kaha sa ilang nasod. Doon na ba'y mga pastor o kaha naghago mga kaigsunan diri sa Pilipinas? Pagkadaghan ang mga prayer house, mga prayer mountain, naagyod ang mga prayer warrior. Normal na sa tong nasod mga kaigsunan nga dunay mga challenge, like example kana mga dili maayo nga panggobyerno, dili maayo nga pagdumala sa ato ang nasod, or kaha mga sayop nga mga pagtulunan, mga dios-diosan like inana. Normal ra na kay naa tas katapusang mga adlaw og dili lang nasod sa Pilipinas mga kaigsunan. Ang kaso lang sa Pilipino, no, ako ra ni nga in my opinion, kitang mga Pilipino kung bati na ganihisgutan, dali kayong sumsuman. Timan niya, daghang mga Kristohanon nga inana ra gyapoy batasan. Katong naapas kalibutan, timan niya, wa mo kabantay ani. Ang Pilipino or ang mga Pilipino kasagaran dali kayong hisgutan ang bati. Katong dili pa ta ka Kristohanon, kung naa gani mga bati mao dayoy matapikan. Pero kung maayo gani murag hilasan ka. Hilasan ang Pilipino kung maghisgot ganig maayo. Unya karong na Kristohanon na, murag wala gyapon sila mabag-o. Naay mga Kristohanon nga wa gyapon makabantay niini. Kung naay mga propesiya nga bati, mga balita nga mga bati, uy mao na nooy i-share. Mao na nooy ipakatap. Unsa man ka? Kuan ka kanang newscaster kas bati nga balita.
Mga alagad ta sa Dios, mga Kristohanon ta. Dapat ang atong gisangyaw ang gibuhat sa Dios. Dapat ang atong ipadayag, ang atong ipaambit mga kaigsunan, ang gibuhat sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo. Na may mga dili maayo ng mga Kristohanon, mga kaigsunan nga puro ra panghulga, puro ra bati ang gipadayag. Wala sila kakita kung giunsa pagbuhat, kung giunsa ta pagpanalangin sa Dios, kung giunsa ta pagpauswag sa Ginoo, kung giunsa ta pagproteksyon sa Ginoo. Gauban ang Dios nato. Naatas Pilipinas. Nya karon ang nagpaka kanarong si Perez mga kaigsunan, kung imo lang taon, puro ra Pilipino kasagaran ang ni comment dito. Talagsara ang Amerika. Unsa ni ako kuning tan-awon mga kaigsunan. Muna nga ang Pilipino mga kaigsunan kining Pilipinas, kitang mga Pilipino ba. Kuan kayo kanang wala kayo makaamgo. Ako ni tan-awon ha. Sa man to atong kanta ko sa nga tagaag pagtagad. Bayawon ko ikaw ako sa nga tagaag pagtagad. Sainan ka ani? Puro ra Pilipinas kasagaran, Pilipinas flag. Oh? Puro ra flag sa Pilipinas. Puro ra Pilipinas, puro Pilipinas, mga Pilipino kasagaran. Oh. Daghan gyud kaayo mga Pilipinas, mga Pilipino, mga kaigsunan nga hilig og bati nga mga balita. Oh. Dali kayong ilaron ang Pilipinas. Puro ra Pilipino. Oh. Kita mo ani? Hilig kayo ang Pilipino og bati nga balita. Kristohano na ta, dili ta dapat mo entertain og mga bati nga mga balita kay naay pasalig, naay kanang saad ang Dios. Tanawa ra gud ng ubang mga nasod, nabay mga nasod diha nga sa maning apos ato pang 20 hours unya daghang ni share. Okay, by 23 ra ang share, pero pagkadaghan ang ning comment, kasagaran mga kaigsunan mga Pilipino ra kasagaran. Oh. Kita ba? Muna nga kitang mga Kristohanon ba, pangusga na to pagwali ang pulong sa Dios. Pangusga na to pagsangyaw ang mayong balita, dili ng bati nga mga balita. Puro ra bati nga balita, mga Pilipino ra man pud kasagaran ang nihatod diri flag. Naa diri USA, uska buok. Pilipino ra gyud, Pilipinas. Muna nga magtan-aw ko mga kaigsunan, kasagaran sa Pilipinas, Pilipino mga kaigsunan, ganahag bati nga balita. Pero dalaygon ang Dios sa ato ang kinabuhi kitang mga Kristohanon. Dapat siparita na. Ikaw ug ako, napay listener mga kaigsunan, gisiran ko ani. Gisiran ko aning mahitungod aning mga puro mga bati, puro bati. Kung puro bati ang imong entertain, mga kaigsunan, mapiktuhan ang imong kasing-kasing, mapiktuhan ang imong una. Mao ba nay tambag sa Dios? Dili. Ang tambag sa Dios, tanawa. Sa sulat ni Apostol Pablo, Pilipos kapitulo 4,
Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8, tanawa ninyo diha. Sa katapusan, na namatas katapusang mga adlaw, mga igsoon puna ang inyong nauna sa mga butang maayo. Karon kung sige kag entertain am ng prophecy nga dautan, prophecy nga mga trahedya, mapuno kaha ang imong naunag maayo. Dili ba kaha mga kaigsunan nga murag kugang-kugangan na lang kana? Mao na nga ampingin ang imo hangon una, ampingin ang imong kasing-kasing, ang buhata puna ang imong hunauna sa mga maayong butang, sa maayo ug angay daygon, mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom. Nya ipakita ang sa buhat ang inyong nakatuna na dawat na dungog, nakita diri kanako ug ang Dios naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Tanawa ra ng post mga kingsunan, naamang gid mo ana, naamang gid mo karon. Tanawa guni ang post. Piris Indi. Kasagaran Pilipino ra. Ang ni response asa mo dapit nga country. Unsa ang flag? Unsay post diha? Muna nga ang Pilipino mga kingsunan, kita mga Pilipino, askan daghan pag yung mga chismosa. Daghan pag yung mga marites. Kay pati mga Kristohanon, imbis mo basag Biblia, dali kay mo share sa mga bati nga mga balita, bati nga mga kanang mga panagna. Wa kay panagna nga maayo diha. Kristohanon ta na atay Dios. Dapat ang atong nadunggan minsay sa Dios. Dapat ang atong gi-share mga pulong sa Dios, ang mga saad sa Dios. Mga kaigsunan, pulong sa Dios. Prayer ni Abraham mga kaigsunan. Ginoo, laglagon mo ba ang Sodoma Gomora? Kung dunay 50 ka mga matarong, ingon ang Dios dili. Panalitan 20 na po, dili gyud na laglagon. Karon mangutana ko, sa imong lugar pila ka buk matarong? Sa imong pamilya dili sad ka kaingon nga sa imong pag-alagad karon wa gyud ka motubo, wa gyud ka mo multiply. Ang pingi ang gibuhat sa Dios imong kinabuhi. Ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi, mga kaigsunan sa atong nasod, pila na katuig nga pertindaghan ang nagsangyaw. Kung imong lantawon ang Kristohanon nga mga simbahan nagkadaghanay. Nga kaniadto kanang lugar walay simbahan, pero karon haskan daghanan na simbahan. Naay barangay sa una mga kaigsunan 2018, sultihan ta mo 2018. Naay barangay dito sa Gihulngan sa 2018 wa gyoy born again nga Christian. Ang barangay kapitan og ang mga tao di gyud mosugot sila nga dunay mga born again nga mutukod sa ilang barangay. Sa dihang ning krusada ta didto 2018, giablihan sa Dios ang barangay. Ning dawat sa Ginoo ang kapitan ug ning dawat sa Ginoo ang konsehalis. After sa atong krusada 2018, nagtapad-tapad ang mga born again nga simbahan. Gani bungbong na lang gyud ang kanang siliban na lang kanang unsay nay tawag ana, kanang tumoy na lang sa atop ang ilahang kanang utlanan. Tinuod na mga kaigsunan ko sa Ginoo. Buti pasabot ikaw mismo ug ako dapat makakita ta ana. Dili ta kakita mga kaigsunan kung sige tag-entertain ang mga propesiya, puro katalagman nga kisultihan ng tas Ginoo. Bisag wa pa nay propesiya, ang Biblia do na nay propesiya. Dili na pwedeng dugangan o dili na pwedeng kuhaan ang Biblia. Biblia na nato, Biblia ang atong angay tutukan.
Karon pagkadaghan ang Kristohanon mga kaigsunan. Hilig kay mo share og mga panagna, mga balita nga dili mao. Mga balita mga kaigsunan nga kanang puro bati. Pero wa gyud ka share sa pulong sa Ginoo. Buot ipasabot, wa gyud ni siya basa-basa. Mailhan nimo mga kaigsunan ang tao nga magbasak Biblia. Kay bersikulo o pulong sa Ginoo ang gi-share. Kay sa Kristohanon sige rag kana bitawng sige ra og kanang paminaw anang mga bati nga balita. Mao na nga sultihan ta mo mga kaigsunan. Kon ang imong una ang imong kasing-kasing kanunay mangulikta og mga bati nga mga balita, mga bati nga mga panalagna, mawagtang ang maayo nga mensahe sa imong kinabuhi. Maapektuhan man imong kasing-kasing. Maapektuhan imong nauna. Bantay ni siya. Ayaw tuguti nga maunay mahitabo sa imong pagkakristohanon. Hinuon ipasod ang mga maayong mensahe, ang mga saad sa Dios, ang mga pulong sa Dios. Maunay ipasod sa imong nauna sa imong kasing-kasing niining katapusang mga adlaw. Para dili ka kugang-kugangan diha. Gamay na ganing uyog, mura na kag mulupad ang imong espiritu. Kay sige makagpaminaw anang mga balita nga dili maayo. Sige man kag share anang mga panagda nga puro na lang katalagman. Na naman gutas panahon karon mga kaigsunan nga ampinganan ng kaayo. Unsa may mga pasida ni Jesus, moabot na gani ang katapusan, hapit na gani kumunaog, hapit na gani kumubalik, manungha na ng mga mini nga mga propeta. Unya, mutug-an na silang mini. Dili. Ang ilang dadon Biblia. Ang ilang dadon ngalan ni Jesus. Unsa may tambag sa Dios? Kung naamang gani ipadala ang Dios nga mga propeta, dapat gikan rasad ninyo. Saro sa kadaghang mensahero di sa inyong dapit, adto gyud mo maminaw sa dili ninyo kabisado. Wala mo kaila sa pamilya, wala mo kaila kung maayo ba ng tao. Ila-ilaha sa ninyo. Gamita ang imuhang discerning spirit. Usa manggod sa mga bati nga kinaya sa tao. Kusog kaing manguliktag mga istorya nga wala gani siya kaila sa nagdalas istorya. Pero kabantay mo sa mga balita sa ubang mga nasod, walay paki. Mga nasod, mga kaigsunan nga hugot kayo ang ilang prinsipyo sa ilang pagtuo sa Dios, wala sila ipakian ng mga chismis diha nga mga balita. Wala sila ipakian ng mga bati nga mga balita, bati nga mga panagna. Ngano man, naa sila'y Dios. Naa sila'y gisaligan nga Dios. How about nato? Tinuod ba gyud ta nga doon na tayo gisaligan nga Dios? Doon na ba gyud tayo pagtuo sa Dios? Pangutan ako no inyong kaugalingon. Naa ba kay pagtuo sa Dios? Nisalig ba ka sa saad sa Dios? Kung nisalig ka, nganong mo entertain pamangkaan ng bati nga mga panagna? Nganong mo entertain pamangkaan ng bati nga mga balita? Kay doon na naisaad ang Dios, ilikay ko ikaw sa mga katalagman. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. O ayaw sugot nga ikaw ra po'y makalikay o ikaw ra po'y ang ilikay. O sa may imong buhaton, imong i-share ang mga bati nga panagna nga naanatas, nanat hapit na ang lunop, hapit na ang tapuson ang Pilipinas, hapit na. Nay mga panagna hapit na unya napoy panagna nga napoy presidente. Mga igsuon, usahay ang tao. Kung dili gyud mag-focus sa mensahe sa Ginoo, gipatuyok naglaing tao. Mao na nga ako ang pagdasig ninyo mga kaigsunan. I-share ang pulong sa Dios sama sa mensahe karon nga
kinahanglan magpailob ta. Ayaw sugot nga ikaw ray ilikay sa Dios. Kinahanglan atong pangayuon og uban sa ato ang kana bitang pagpadayon sa pagpaningkamot og ato ang pangayoon sa Ginoo nga Lord, gamita ko nga akong isangyaw ang imong mga pulong, isangyaw nako ang imong mga saad, isangyaw nako ang maayong balita. Maayong balita ang isangyaw, dili ng batik nga balita. Ayaw intirtina ang mga batik nga balita. Mga batik nga panagna, anak ka sa Dios. Anak ka sa Dios, tagalangit ka. Gipakamatyan ka ni Jesus Christ. Huna-unaon na to mga kaigsuonan, si Jesus na ang nagpakamatay. Inana ta ka pinangga sa Dios. Inana ang Dios nga nahigugma na to. Dapat ang iyang pagkamaayo mo'y atong isangyaw, ang atong ishare. Mga batik na gani yung Pilip, mga batik na gayong panagna, mga batik nga mga balita, grabing magka-share. Nya mo ingon pa dayon, akong isalig yun sa Ginoo. Ni salig mangkakas Ginoo. Ang maayong balita, ang mga pamaagi sa Dios, ang mga saad sa Dios mo i-share. Dagang kayo mga Kristiyano, baliktad kay panabot mga kaigsuonan. Na yung mga Kristiyano baliktad gyapon panabot. Una, i-share ang mga batik nga mga balita. Unya mo ako ra yung isalig sa Ginoo. Kung nagsalig ka sa Ginoo, di ang maayong balita mo i-share. Ang pulong sa Dios mo i-share. Pagtuon sa Biblia, pag kinabuhi, dahil itudloi ang uban. Kay wala lagi kadautan ni katalagman ang masinatian sa tao nga naas Ginoo. Sugod karon, pangayua sa Ginoo nga mo makabarog ka sa pag-share sa mayong balita. Ayaw i-share ng mga bati nga mga balita. Wa gani kakailan ng tawhana, dili pag yun na nimo kadugo. Wa gani kakabalo unsa gyud ang iyang pamilya. Mao na nga sa akong nasinatian sa ministry, sa kadaghanan ako nasinatian nga nagpakapropeta. Mohimog milagro. Unya lantawon ra ka makabalo siya unsay imong problema. Pero masubo lang sad ko, mabugatan lang sad ko. Kay daghan po day kay asawa. Mao na nga sugod atong panahona nibarog ko sa Biblia. Karong mibarog ko sa Biblia, nangandoy ko nga pati ikaw mo barog yung kas Biblia. Kay akong na kita gyud mismo nga ang gikinahanglan gyud mga kaigsunan nato nga Kristiyanon mubarog gyud tas pulong sa Ginoo. Isangyaw nato ang pulong sa Dios. Ang mga minsay sa Dios, ang mga saad sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios. Mao nay atong ipakatap. Mga igsuon, iyas na anatas katapos ang mga adlaw. Sako nang gikaingon, manaamay mo propesiya o wala, di yun na mahitabo nga mapakyas ang Biblia. Naanagutas katapos ang mga adlaw. Natural, manggawas yun ang mga mini nga mga propeta. Karon pangutana. Sa imong kinabuhi, mangutana ko ninyo, nagkinahanglan pa ba kag propeta? Pangutan ako no ang imuhang kinabuhi. Nagkinahanglan pa ba kog propeta? Kana mo'y nindot kayong pangutana. Message ko no mo diri mga kigsunan. Kamu diha tanan. Nagkinahanglan pa ba kog propeta? Ikaw nagkinahanglan pa kag propeta? Magpaabot ko no ko sa inyong tubag kung nagkinahanglan pa ba ta og propeta sa atong panahon karon. Kamu kuno diha. Kabalo ko nga daghang mga pastor nga nagsunod dinhi.
Kabalo ko nga daghang mga taong nagtuon og Biblia karon. Kabalo ko usa ka nga nagtuon sa Biblia. Pangutana, nagkinahanglan pa ba kag propeta sa atong panahon karon? Nagkinahanglan pa ba ko? Nagkinahanglan pa ba ta og propeta? Klarohon lang nato ni mga kaigsunan. Imong giantos, ako imong gitubo. Tanang kasakit gidawat mo, o karon naluwas ko. Matod pa ni Rosbicin, amin, pailob ta sa pagsangyaw kay maunay sugo sa Dios. Musangyaw ta bisan lutuson pa, abiyay-biayon, salig sa Ginoo tanan, kay mutuo man sila og dili. Ang Ginoo nay bahala, kay lahi man ang mupugas og lahi pud ang moani. Si Bual binuhatan gyud ang basihanan pastor, magbinantayon sundon ang commandments. Si Rizalin, wala na pastor, human na ang mga propeta. Gingging simpron para sa ako pastor, dili na tama na sa ako nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Jose Dandan, dili pastor. Sige, Imalin. Good evening Pastor Gideon og sa tanan. Maunay giingon nga magbinantayon. Dili na pastor. Sister Lina. No liprax para bako pastor, para dili na kay sulti na daan ang Biblia. So muna nga, kitang mga Kristohanon ba, kung naamoy isig ka magtutuo diha mga Kristohanon, sharean mo anang mga panagna, pangutan dayon. Kanang gisiran man ko nimo, kanang nagkinahanglan pagpropeta ng imuhang kinabuhi, nagkinahanglan pa din propeta ning akong kinabuhi, nagkinahanglan pagpropeta kining atong pagpangalagad. Makakita ra gani nga murag nakatunong-tunong ang mga propesya. Ambot lang ning Pilipino. Si Divina Daitol, kung tayo po ay nagbabasan lang ng Biblia, sa Biblia tayo sumunod. Amen. Si Richel Jan Revelia, dili na pastor basta mo barog sa pulong sa Ginoo. Kung dili mo barog, kinahanglan niya pong propeta. Si Gob Caballas Hipos, kung ako pastor, tama na pa sa Bible. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Ako kadasig kalipay sa pakiguban sa buluhaton sa Ginoo. Malipay ko mga kaigsunan, tinuora mga igsoon, malipay ko nga ang akong gibarugan ug akong nakatunan, inyong nakatunan. Wala ko'y laing gibarugan ang pulong sa Dios, ang mga saad sa Dios, ang mga minsay sa Ginoo. Kay diha ko nabuhi, diha ko giluwas, diha ko gibag-o sa pulong sa Ginoo. Padayon ta mga kaigsunan, padayon ta. Kanang iniyuhang mga tigumanan kaninyong mga simbahan, ang pingin na ayaw mo og sugot nga dunay mga propeta nagpakapropeta, magpropesi dayon, magtumba-tumba pa diyan. Basa mo og Bible, nya buhata, iblis pa mo. Sige mo atang-atang anang mga bati kay mga panagna. Nagdala ra kakuyaw sa imuhang pagpangalagan. Oras sa ato nga programa alas 9, kinahanglan akong manamilit mga kaigsunan sa ato nga programa. Matod pa diri ni Esther Pasa, dili na kay naa si Jesus Christ sa ato ang Dios manalipod. Si Freddy Aquino, para nako dili na kinahanglan ang propeta sa atong panahon, kay ang Biblia igo na. Good evening Sister Anali. Good evening Pastor. Amin Pastor. Sister Presi, salamat kay Ginoo. Si Rosan Pisangulo, Pilipos 3:20, kay ang atong pagkalungsuranon ato sa langit diin magagikan usab ang manluluwas sa ato ang ipaabot ang Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, barugda, barugan nato ang unsa may pagtulon anong mensahe sa Ginoo nga nas Biblia.
usa sa mga problema gyud sa mga magtotoo, no, kulang ra gyud panahon sa Biblia. Unang makakita ganing mga magwawali nga nagpakapropeta, magpropetes, magpupropeta, mailad ra. Labi na kung naay mga milagro. Unang diri sa tong programa kanunay kang gipangutana. Kumusta man, unsa man di ay nakapabag-o nimo? Milagro? Dili ba pulong sa Ginoo? Mayong gabi, may pakiguban ni Pastor Kerwin Lim. Pastor, misyon na gyud kayo. May charity. Kumusta mo diha? Nakaanha man tuon mig syudad kato nga last nga anha mi. Naguol sad ming wala mi kabisitag dayon diha. Ay ako agong gi kabalakan sad kung kuan kay among gigamit magud atong sakyanan kato manggong pick up. Murag simi pick up nga multi-cab ba, walay bungbong. Niya nadakpan man mi diha sa kuan Sisilix. Ay gani kay ang traffic enforcer nadala ra gyud taon ako kanang hangyo gyud nya ako ang naong gyud murag luoy pud siguro tan-aon nadala ra gyud taon. Kumusta mo diha Pastor Kerwin Lim? Salamat kay sa imong pagtumbaya. Kumusta mo diha day charity og musta sa inyong bugtong anak nga babae? Maayo nga gabi ninyo diha si Salome Macarenias o Sujunway Juina Okulang Ponce. Maayong gabi sa tanan. So ato ning kung doon na mo'y mga kanang mga kaila, higala, mga friend, mga sika magtotoo, mag-share anang mga panagna diha. Nagpakapropeta, pangutan ingna nga nagkinahanglan pa nagpropeta na imong kinabuhi. Nya unsa po imong katubag? Pangutan-on tika. Nagkinahanglan pa ni ako ang kinabuhi propeta. Oras na mga kaigsoon sa akong pagpanimilit, oras diri sa itong programa alas 9:07 na sa kagabion. Ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahong nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong mga pulong mga mensahe nga nagpahinumdum kanamo. Sa angay namong barugan ug angay namong hinumduman, sa angay namong buhaton aron kami o Dios dili mahadlok ni malisang sa umalabot pa nga mga imong gipanagna og imong gipadayag sa balang kasulatan. Salamat Ginoo nga ang among kinabuhi kanunay nimong gitipigan. Padayon no nimo o Dios nga giatiman ug padayon nimong giproteksyonan ug imong gilayo sa mga taong dautan. We declare blessing sa matag usa nga sugod karon hangtod sa unahan sa among kinabuhi. Padayon mo kaming ubanan ug proteksyonan. Padayon mi nga naas ilalom sa imong pagatiman. Dalaygon ka nga Dios nga panalangin sa imong pagpangatulog pagpamahulay. Walay mabuhat ang dautan, walay mabuhat ang kaaway tungod kay magproteksyon ka kanamo ug magpadala ka kanunay sa imong gamhanang mga anghel mo'y magabantay o magapanalipod sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Ako silang isalig na kanimo. Bisan pa sa ako makingsonan nga nani mga problema, dunay mga panginhanglanon. Bisan pa sa ako makingsonan nga dunay mga balatian, we declare blessed healing in the name of Jesus Christ. Niining taknaa, musalig sila kanimo. Magpasalamat sila kay mabati nila ang kaayuhan nga imong gitubag sa among gihangyo kanimo Amahan. Salamat o Dios sa imong paghatag kaayuhan. Salamat o Dios sa paghatag nimo kaluwasan sa ako mga kigsuonan nga mihatod og mga prayer request diri sa among panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Ginoo sa imong pag-amuma o pagbantay pagpanalipod kanamo. Ang among kinabuhi gikan kanimo ug alang lamang kanimo. Amahan Dios nga makagagahom. Padayon namong gisalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi ug ang akong mga kaigsuonan padayon mo salig kanimo kaming tanan. Padayon nga maghulat sa imong mga saad nga ikaw mobalik alang kanamo. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Kini suon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan.
ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.